Uy, kinsa man na, oy? Hala. Hello, what happens? Ayaw ka ulaw day, oy? Hala, kinsa ka to, guys? Nang nigiduol na ako na hadlok man. Hadlok pug ko, oy? Kulbaaw tong badziha, oy. Hala, oy. Kinsa ka to si Jan, no? Luka ba itong badziha? Uy, mapakita siyang dagoy, guys. Ang giduol kay basin o unsa si Jan. Kuan ba lang? Uy, hadluka si Jan, no? Hala, ako rarabang usaan ni, guys. Na, unsaon na ni. Para siya, guys, oh, nilingi siya, guys. Hala, guys, nidagan si Jaja, guys. Ano naman to si Jaja, uy? Hadluka pa to. Uy, guys, nagikulbaan gajud ko, guys. Na, unsa naman ni si Jaja, uy, nidagan man si Jaja. Dautan ka tong babayhana, guys. Bajiw, laki ka to, guys. Hadluka man ni, uy. Mara man kog na-intriga hinon itong buwan. Sa kuno mamunit sa kong mga sagbot, guys, ha. Mi voluntaryo kog pagpanghinlo, guys. Tungod og alang ni Ma'am Bilin. Kay daghan ko no rong sunod Sabado mag-meeting aning dapita. Hinlo na ning sa sud, guys. Tanawa. Wa nay mga kalat nga mga basura ning sud. Di man kay makita gihang kuan. Kuros. Tuara, guys. Kita kaayo. Giblisingan na ni Father Darwin ang maong kuros, guys. Arang inita de lang te kumutungas. Dito gapadong agtaw, guys, gapayong gatuo ko og kuanto, guys, og dito babay bayot. Bayot to ni dagan. Sira pong usa, no? Ay, tuara, oh. Uy, tuara. Tuara di ay, guys, sa kuros. Saan? Yara? Tuwa sa kuros. Hoy, pod, oy. Hoy, guys. Hoy, hoy, hoy. Oh, makita na. Sarata. Sarata siya. Wala makita aguan. Katong lagi. Ito. Ay, kalami, tanawon sa palibot, guys. Tanawan niyo ang dagat, guys. Arang preskuas hangin diris landong. Arang pong inita diris magpainit. Garcia, guys, oh, makita ang Garcia. Valencia. Ari po dapit Dimiyaw. Bukit sa Dimiyaw, guys. Ito, ah. Hinay na
ko guys kay wa na ra ba kog motos kong anak. Ako to'y balik og sud tong sako. Isud sa sako, tapo ko na lang dili dauban sa. Unsa ra daubi kung natay posporo. Bye-bye na guys. Maayong bunta.